Siyam ka grupo gikan sa nagkadayang tunghaan sa Cagayan de Oro City ang nagpakita sa ilang kahanas ug talento atol sa marching band competition subay sa mga aktibidad sa Pasko de Oro 2025. Atong silipon sa report ni Cyril Chavez. Mabulukong costumes, inubanan pa sa mga nagkadaiyang dance moves, samtang gabaklay sa mga kadalanan sa Cagayan de Oro City, ingon ani kabibo o kasadya ang baguhay lang natapos ng marching band competition sa Cagayan de Oro City. Subay sa selebrasyon sa Pasko de Oro 2025, siyam ka contingents nga gikan pa sa mga nagkadaiyang tunghaan sa dakbayan ang niapil sa mong aktibidad ug nagpakita sa ilang kahanas isip mga banda. Matod sa LGU, nga ilagyod gipaningkamutan nga mahinayon ang marching band competition karong tuiga aron mapabati sa publiko ang Kapaskuhan. Makita man gyud nato how passionate ang atong tanan nga mga contenders ug ang entertainment pod nga gihatag ni ani dili lang sa mga ginikanan nga naguna pagmarcha sa ilang mga anak kundi sa tanan gayon karon nga nagsudong nila. Full support kining si Nanay Julieta sa iyang apo kinsa lakip sa mga partisipante sa Makabalan Elementary School. Sa kamaayo nga event nga ang mga parents, ang mga estudyante ni ayo daghan ta kaayo. Kadlawon pa gamata na mi. Support jud mi sa tanan buluhaton. Nahimong kampyon ang Lumbia Central School Drum and Lyre Corps nga nag-uli og premyo nga 60,000 pesos human nakuha sab nila ang Best in Musicality Award. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, 1 Mindanao.